Nakasinati og pagbaha ang pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Talisay at sa pagbunok sa kusog nga uwan. Si Chona Carion sa report. Minut sa pagbundak sa kusog nga uwan, misaka ang tubig baha sa Barangay Linaw hangtod na sa Tabunok o Barangay Bulacaw, Dakbayan sa Talisay. Hinoon, dali ra nga mihubas ang tubig baha, gumikan kay mihunong raman ang uwan human sa kapin o sa kaoras. Apan sa paghubas na, nagtipon og nga mabasura ang nahipo sa mga sakop sa Action Agad Team sa Dakbayan, ilabi na sa nagpasad ng mga plastik. Samtang usa-usab kada kung punuan sa kahoy ang naluka kaganihang kadlawon sa Barangay Mohon. Gani dili gyud maagyan ang dan gumikan kay nakababag kini sa agianan. Nahipos ra hinuon sa Action Agad Team sud sa pipila ka oras. Ubani rin Antikiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.